ani oy. Daghan kay labhunon. Wala na labhunon, mamilo na sad ko. Sa muka ani oy. Hay, maglabad la. Mamilo na sad. Uta ani oy. Kan kay trabahoon ba? Oy pagkahumana ni ani jud ning magminyo no. Daghan nagtrabahoon. Sa dalaga pa ko. Bisag asa ko gusto mo adto makaadto ko. Karon gaminyo na wa oy. Daghan kay trabaho. Sa baba ni mo mama, nagbinyo pa ka. Ay kung sabog-sabog ka kay gikapoy ko. Okay, bye. Ay, kasamo ka niya, kadaghan na mo hugason. Isa man ni, oy. Puro magwilaing tao diri, ah. Daghan yung hugason na ni diri. Kabalo mahugas. Si Papa ni baugason ma. Turo, si Kimel. Bubo! Uy, lara man day ka na, Dudo. Hugasin ni plato diri. Kira kang dula diya, ha? Oh, gasan ran ako naron. Bantay ka, ha. Pagbalik na ko. Gyapon yung tandog ni mga plato. Bantay lang dyan ka. Tagom. Dali. Ali sa quick. Ali. Ugasi sa dito kaw. Tagaan ti kag 5. Ha? Singkura? Dagdagan kito gugason? Jis. Adik ko, gamera na. 20. Daro. Kana noon, okay ko. Ni, kadaghan balay ani. Lugi ko. Kadaghan ani. Diskartihan ako ni. Ala si Papa. Mama, nandito si Papa. Nag-ML, wala nagugas plato. Ha? Bantay lang gito mo paparon. Ha? Pwede ko. Bantay lang gito tawhanan na. Wala, gihapon yung day hugasin ang plato. Ipakaon ko ng cellphone sa imo haron. Nigara na ka, ha? Diskarte ba? Diskarte. Okay, shout out time na punta no. Shout out ko kang Angela Benitez, kang Ele James Benitez o kang Ele Benitez o kang An Landau diha sa Jinsan, mga taga Jinsan, daghang salamat. O kang Elsa Puerto diha sa Tagum. So shout out sa inyo diha o kang Nanette Vasquez, Carla Jean Bourbon diha sa Tagum, kang Nina Paran diha sa Taiwan, OFW from Taiwan. Shout out sa inyo diha. Daghang salamat o kang Sally diha sa Davao City. O shout out ko kang Rimac Goltiano diha sa Manila. Shout out sa inyo diha. O kana lang. O ayaw kalimtin ninyo og share among video og i-hit pod ang mga likes o follow baka naman. Thank you.